Kinsa may magdakom nga usa sa pinakalig-on nga weapon ni Alex Yela dili tennis racket kundi Santos nga rosaryo ug simbahan taguanan alang sa mga kurap. Sa mga bag-o pa diha, pa-subscribe para updated ka sa atong channel. Human sa makasaysayan kadaugan batok sa defending Wimbledon champion nga si Alex Yela, din yang gipildi si Iga Swiatek sa 3rd round ug nakaabante sa 4th round sa Wimbledon. Daghan ang natingala siyang kalma ug lig-on nga pagdula sa sports nga tennis. Apan nasayod ka ba nga usa sa labing importante nga butang nga iyang gidala sa iyang tennis bag dili ang bag-ong racket o espesyal nga kagamitan kundi ang rosaryo? Sumala ni Alex sa mga higayon nga grabe na ang pressure og duwa, nagampo siya sa Our Father ug Hail Mary nga nangayo sa Ginoo og kalinaw, kaalam ug kusog. Nga matod pa niya, ato lang i-translate to Cebuano, ang akong pagtuo isip Katoliko makatabang kanako nga magpabiling malinawon ilalom sa pressure sa lisod nga mga higayon sa duwa. Hilom kong nagaampo sa ama namo og maghimaya ka Maria nga nagahangyo sa Ginoo kalinaw, focus ug kusog. Alang kanako ang rosaryo dili lang usa ka butang nga akong gidala, kini usa ka pahinumdom nga magpabiling, mapahiyobsanon, disiplinado ug lig-on sa pagtuo sa kadaugan man o sa kapildihan. Dako kayo ang akong pasalamat o pagbati nga gipanalanginan ko nga makarepresentar sa Pilipinas sa international nga entablado. Nindot kayong pamahayag ni Alex Yela mga igsuon nga alang natong mga Katoliko kini usa ka maayong pahinumdom nga ang rosaryo dili kini anting-anting o pampaswerte. Kini usa ka paagi sa pagpaduol kang Hesus, pinaagi sa pagpangamuyo uban sa mahal nga Birheng Maria. Og si Alex Yela mga igsuon, hemplo nato nga nagpakita nga ang pagtuo dili ang nga ikaulaw o itago. Sa laing bahin doon na tayo nadawat nga pangutana nga matod pa niya nganong nahimo man nga kataguan o duulanan sa mga kurap ang simbahan na ako'y isend nimo nga politiko nagsimba naa sa atubangan makaluya sa pagsimba. Nindot kay mong pangutana no og kasabota nga makapaluyag yun usahay nga makakita nga adunay mga taong giingong kurap nga makita atubangan sa misa. Apan ini nga video wala ta mo akusa nila kundi mitubag ta sa pangutana nga gisend sa ato ang follower. Apan kuna-kuna kini, ang simbahan ba gitukod sa pagkamaayo sa tanang miyembro o gitukod ni Kristo? Sa panahon ni Jesus, usa sa iyang napili nga apostol mao si Judas Iscariote nga mao'y mibudhi kaniya. Wala ka na nagpasabot nga sayop si Jesus o sayop ang iyang gitukod. Gipakita lamang niini nga bisan ang mga gitawag sa Dios adunay kagawasan sa pagbuhat ug daotan. Ang simbahan dili tinuod nga taguanan alang sa mga kurap. Ang simbahan mong lugar diin gitawag ang tanang makasasala ug matarong aron maghinunsol ug mag-usab. Sama sa ospital, adunay daghang masakiton didto, apan wala ka na magpasabot nga ang ospital mo hinungdan sa ilang sakit. Adto hinuon sila aron didto matambalan. Kung adunay kurap nga musimba, wala ka na magpasabot nga giaprobahan sa simbahan ang ilang gibuhat nga korupsyon. Ang tinuod, ang simbahan pirmeng nagtudlo nga ang korupsyon usa ka sala ug ang matag tawo kinahanglan maghinulsol o magbag-o sa kinabuhi. Busa ayaw ibase ang imong pagtuo sa kapakyasan sa ubang tao. Hinunua ibase kini kang Kristo nga wala gyud masayop. Ang sala sa usa ka Katoliko dili mahimong pamatuod nga sayop ang Katolikong simbahan. Pamatuod lamang kini nga ang tanan nato nagkinahanglan sa grasya ug kaluoy sa Dios. Kung mubiya ka sa simbahan tungod kay adunay makasasala sulod niini, asa man kamo adto nga walay makasasala? Kita gitawag dili sa pagbiya kang Kristo, kundi ang pagpabilin diha kaniya o pagampo nga kitang tanan magbag-o.